Pahingusgan pa ang monitoring sa presyo sa mga basic commodities sa Mandawi City, taliwa ning tensyon nga nahitabo karon sa Middle East. Samtang direktiba sa pagdaginot sa fuel consumption ipagawas. Ini ang report ni Nico Sereno. Taliwa sa mitumaw nga tensyon sa Middle East karong bag-o na panglantawan ang posibleng epekto niini kung mga palaliton ang hisgutan. Sa Mandawi City, wa pagani ang gubat na hitabo, doon na ipag-umento sa presyo sama sa bugas, humay man o mais. Matod sa mga manindahay, pipila ka semana na ang umento nga gingong tungod usab sa pagsaka sa presyo sa ilang supplier. Sa ilang bahin ang syudad, buot mo pasusi sa sitwasyon sa kamerkaduhan. Regular man kuno ang inspeksyon sa presyo. Apan buot sa City Hall, pahugtan ang pagtanaw sa Local Price Monitoring Council kung doon na ba'y pagsaka. Dili lang sa Mandawi City Public Market, susihon lakip ang mga satellite markets sa kabarangayan. Call out na to. Call out. Naman na yung mga sanctions under the law. Of course, we have BPLO, part man sila sa group. We have our legal. But proboy agatong sa aftermath sa Tino, wala mo ito ina-serious dyan nga marag naay. Sobra na po ba? Tigumon ugma sa City Hall ang mga sakop sa Local Price Monitoring Council, lakip ng mga representante sa lain-laing ahensya. Assurance na to is ang city is preparing. No? And the mayor has we already talked yesterday to prepare. So mo nang doon ay draft nga orders mo nang meeting tomorrow. Samtang giandam na karon ang orders sa mayor kabahin sa pagdaginot sa konsumo sa krudo o gasolina sa mga city-owned vehicles. Giauhag ang mga departamento musumiter og action plan kung pila ang porsyento sa pagpamenos nga ilang mahatag. Wala hinoy labot niini ang mga krusyal nga departamento sama sa rescue, health ug law enforcement. Unnecessary nga mga long travel sa nga gamito ng sakyanan sa city. Mga activities ba kung mahimo and then plano po i-reduce ang fuel consumption sa mga departments. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.